Mayong buntag, Caraga Region, October 5, 2020. Gahapong adlaw giambo si Dato Jumar Bukalis, usa ka suspek nga mao ang mga walbong grupo nga gidudahan kini sa New People Army. Kay base pa sa mong istorya, daan na gitangkaan kini si Dato Jumar Bukalis niadtong 2018, apan nakaisyas kini. Kini si Dato Jumar Bukalis, usa ka IPMR, mandatory representative sa munisipyo sa mong Layanga, Surigao del Sur, o gahapong adlaw, giambos sa mga walhong grupo ang maong Dato. O ang iyang mga kauban, uban sa driver, giatiman karong sa tambalanan. Nagduol karon ang pamilya o naghanap og hustisya. Lain pong mga balita, dunay 19 ka mga confirmed COVID cases dapit sa munisipyo sa Carrascal, Surigao del Sur, ug dunay naka-recover niini nga 5 apan dunay 14 pangagiatiman sa maong LGU. Mga balita nga kini atong atangan dinhi lamang sa Spin Media Caraga Region, ug kini si Kuya Al ng Spin Media Caraga moingon kaninyo, always stay at home, wear face mask, maintain social distancing. Og ang verse na nag-ingon na kung ang akong mga katawhan mudangup ka nako sa dakong pagpaubos og mangayog pasaylo, ako silang paminawan og ako mag-aayo sa ilang mga yuta. Stay at home, God bless you, og ang Diyos magpanalangin kaninyo.